Dili tanan nagtrabaho og patas na masinso sa kinabuhi. Kasagaran kung kinsa pa tong nagbinuang sa trabaho, mao pa tong umangat. Pero ang importante, naghihimo na mo ang among side, nagtrabaho mi nga maayos para mulambo usab muing kami ug mulambo usab ang kumpanya nga among gitrabahoan. Dili man mi masinso sa among pagpanarbaho, pero at least ang among pamilya gipakaon na mo sa tinaro nga pamaagi, patas ug walay tawo nga gitamakan. Mura na importante. So kay ning kalibutan na lumalabay lang ta. Usa importante ang dunay ta idungog nga atong ibilin sa atong pamilya, sa atong mga sumusunod. Dili daotang binuhatan ang atong mabilin kung mahinumduman nila, kung dili ang mga maayo natong binuhatan.